Kinsa? Ay, may buntag. Mamahaw tagkuan. Gabi. Sa may ngana ni sa inyo nga gabi? Lutya. Guys, mamahaw ta guys ng gabi guys. Muna yung pamahaw karon kay wa may bugas. Dami. Ano yung pamahal dyan sa bukid? Natay saging. Diba? Ha? Natay gabi. Napod tayo buwad. Partner. Kape. May kape. Hindi usang kape. Nailangan pa ito kape. Napa? Napit na po din siya mahinog guys. Mali sa eskula ba? Haba kayong ilo. Tuntan gawas. Hey! Gusto mo iwan ka? Hey! One. Ang pagkaon guys. Akong mga alaga. Isog. Mga tambok kayo ng mga alaga. Galit ka? Galit na akong alaga. Galit ka? Yan na. Kaon pa may. Mga alaga guys, mga kulit ka. Kaon sa hugtiwas guys ha.